good morning. Kaisyo. Saba na po siya. Going ni karon sa Pinatila na pod. Ano mo ang family tour sa Pinatilan. Mamaya mo ang head of the family. Hi! Akong mga kabataan nasa likod, di sila ganahan. Sayo mi mo adto dito nami nag-andam nami sa among pamahaw. Dito mi mamahaw kay aron nga dako nami agi karon. Kay sako-sako. Ani padulong pa ni dito mga guys. Guys. Oh, init pa kayo ang adlaw. Dating inita karon. Amo sa atong atimanon taon ang among mga tanom dito nya. Ang nag-harvest dito kamulo sa Bermi. During dapita, i-close ni diri kay tungod sa panahon lagi karon pandemic ang dinhi tsada diri mag-vlog unta mi diring dapita pero sirado sa ano ang mayor order sa mayor pasiradaan kay ang pandemic sa COVID nagkadaghan na nga sirado sa diring dapita. So mga guys, wa man mi ka suruyan lain kay panahon karon delikado man dito mi sa ang gamayng area sa Pinatilan. Balik mi dito. A few moments later. Hi mga ka-Aishi! Naguna mi diri sa among area kaperte nang sakta. Lisod kaayo ning itong oras murag kuan kanang talagsara tong oras diri makaanhi. Perting sagbuta among garden diri o nya. Ini among kasagingan pod. Tipong sagbuta nya. Grabe pong inita. Labihang inita diri mga ka-Aishi oh. Kad kayo ang init nya di among po diri ang among mga sakop na harvest sa Bermi. Kumao ni mga ka-Aishi ang nitabo sa amo ang isig kakilid diri di wa pa ni nahuman wa na ikita ang tanom unsa ning klaseng tanuma kay labihang inita nya mga ka-Aishi padayon intaw ning amo ang harvest diri sa kuan organic na mo ang bernihan mao ni ang itabo diri ka Aishi mura na og barikid mura ni barikid ding amo ang kahimtang kay lagi di maapas kay pila ra mga tao naka-duty murag apiki kayo kanini mao ni mga corn cobs ni nga nangalata mani ang isagol dito sa amo ang Bermi pakaon sa wati nya tuapay among dito mga ka-Aishi gyud na wa gyud ni akong area wa na nakita ang kuan diring dapita diri man ta to among alugbati wa na nga pislat ag alugbati kay na mga sako naman ni nga utang diri nya diri mga ka-Aishi mao ni among talong sa puni kaplatan pero pertimang kuan ha sagbot di madaog di maapas sa pagpanghagnot kay mag-uwan na gibod dinalian ko ning among trabaho diri nagtuda dito sa kuan ng harvest diri magpa diri pod kaning mga ka-Aishi nga tapok mga kuan pod ni dian mga tain ni sa baboy amo po ning isagol sa Bermihan. O diri mga ka-Aishi ang among gamay nga plantation.
Germi Organic Plantation. Oh. Hi mo sa mga kuan, mga ka-IC nato. Hi. Ano diri ang kuan? Dara. So, sayod ni sila manumano ni ilang gigamit nga ayagan kay dali ra kuno ning manumano kay sa katong di kuryente. Ganahan sila ning manumano kay kuan man ni good. Duha ning ayagan diri na manumano na di kuryente. So kani sa ilang gigamit ning manumano. Ah, grabe. Pinukpukay pa. So ingani ka kuan mga ka-IC, laborious ang trabaho diri noon. Dinalian po ning ilang trabaho kay absan pa sila sa uwan, pilit di madag ayag kung basa-basa. Ano ni nga. Dinalian pa silang trabaho. Nanay inyong kuan dito, panuod to. Nanay. Inyong sudan dito po. Ano ba? Eh kami mamuli kami. Nanay, bikisi dito sa balay. Mura dari. Isa mga bisi. Kami dito. Bilin na sounds.
Mga ka-Aishi, maura ni ang nakaya sa mong power nga nangguna. Akong whole family, no? Maura ni nakaya. Mabangbang ang kainit. Karong taon-taon, manguli na siguro mi. Kay, wakod ni pay dalang paniudto man. Dito ramis balay maniudto. Kay, karon pang alas 2, schedule manggod sa amo ang BEC, sa amo ang cell, sa cell 4. Dito sa among balay, ako ang host karon sa among BEC. Nya mga alas 3:30. Nya, wala nga, maghinahinay na po mi og panguli kay aron pod laging maplastar po dito sa balay gibiyaan po to na magsayo kay mga alas 6 nganhi naman mi diri sayo sa buntag kay may manong sayo-sayo di pa init maura lagi po ni among naagi di naman gud mi diri makaanhi kada Sabado kay ang akong partner magtudlo man lagi ni sa TESDA nya karon lang wa ron siya klase kay ugma ang ilahang klase didto ni sila sa ugma sa barangay Kahaponan magkuan ni sila sa kanang harvester mo try na puto sila og driving sa harvester machine so ugma pohon abangan ninyo mga ka-Aishi mag-vlog po ko didto sa pag-harvest no sa kadto mga estudyante sa ona tractor man to last week traktor o unsa gali itong isa? Turtle. Turtle. So, ugma pohon harvester na pod combine harvester ang ilang i-drive. So, kita-kita ta pohon dito mga ka-Aishi para kanang makita po ninyo no ang padayon sa ako ang pag-vlog. Bye mga ka-Aishi, muuli sa mi kay para mag-prepare na pod mi o para sa among BEC kay ingani man ni atong kinabuhi diri sa kalibutan no ato pang spiritual life ato pang patambokon so mana nga inactive pod mi sa BEC namo nga meeting every Saturday sa hapon. Bye! I hope nga enjoy mo sa akong vlog karon nga week kalon nga adlaw kay talagsarap ko maka-vlog mga ka-Aishi kay bawal man lagi ang makatapok-tapok niya mao na nga diri rami sa among area mag-vlog. See you next vlog then naaday magpa-shout out si Roslyn Eroisa Oduhan. Hi Lai, hope you're in good health and kanang hope no nga maburos na ka para makakita na ta sa imong liwat inyong duhan ni Pirino. God bless everyone. Dayon hi di iPod sa akong mga insan wherever man mo sa kalibutan sa akong mga clan sa Eroisa clan. Kamusta mo tanan diha mga kaparintihan. Then belated happy birthday to Engineer Cyril Inuhalis Eroisa. Happy birthday. God bless. Bye.